Sa mao to, nga wala yun ko ni sulti ni Fred sa ko ang gibuhat. Bisag nasuko na siya nako kay nganong dili ko mutugan. First kiss to namong duha sa lips. Pero ako lang ang nakahibalo. Kay tulog kay siya, nga murag si Sleeping Beauty. Bisag ikapila na ko niya ni kiss, wa gihapon siya kamata. Pagka next day, gikuha gyapon kong Fred bisag bag-o pa siyang naulian. Maayo gani kay wala na ni ulan. Gahe kay ulo, bisag giingnan na nakong mag-commute rako. While nag-drive siya, nakahinumdum na pud ko sa kuang gihimo. Basta makahinumdum ko, dili na yun nako mapugngan nga mokatawa. Bisan ganig nagtrabaho ko, mokalit ra kog katawa sa kuang gibuhat. Nakakaton ako nga mangawat og kiss. Ug unfair kaayo sa part ni Fred. Kay wa siya kahibalo nga nag-kiss na daimi. Nangutanan na po na si Fred kung naunsa ko. Pero muingon na ako wala while nagkatawa. Hingon si Fred, nga ganina riyod ka ba? Nakay sikreto no. Tubag ko nga, tanan mangyuta na ay sikreto. Hana si Fred nga nung gakatawa man lagi ka. Giunsa ko nimo gabi. Ako siyang giingnan, nga feeling kay ka. Wala oy, unsaon maday ka na ako. Nito bag siya nga, basin lang ba, luyar ba ko gabi. Nisamot kog katawa, naamaw na siguro pod kog apil. Nagduda na noon og maayo si Fred nga na ako'y gitago, kay ug mutanaw ko niya, di jud nako mapugngan nga makatawa. Manamin pa siya kay basig na ay uling iyahang nawong, nga moy ako ang gikatawan. Sa moto ang gitago lang gihapon nako ako ang feelings para ni Fred. Gitanaw nako og mo surrender ba yun siya, kay ug mo surrender siya, bot pasabot nga sa best friend ra yun mitaman. Kinahanglang sakto akong pilion, kay nagdepende ani ang 16 years nga friendship namong Fred. Giready na lang yun nako akong kaugalingon ug muundang man gani si Fred, ug makakita siya glain nga hatagan siyang love. Kay at least, wa man mi magdayon. Forever gihapon ako siyang best friend. Og bisag naa siya'y pinaka-special nga babae, nagsuporta gihapon siya nako as best friend. Mas gitago pa yun nako akong feelings ni Fred sa nahibalan nako nga nakita si Tita og Brenda. Kay sa tanang nauyab ni Fred, si Brenda ang pinaka-close ni Tita. Ingon ang mama ni Fred nga, "Nak, si Brenda ba? Mura magwala magbago no?" Tubag ko nga, lagi tita, murag wa ng anak, mas sexy pa man ako. Ug magbalik silang Fred tita, okay ra nimo? Tubag si tita na, depende ni Fred na. O gusto pa niya sa Brenda, nganong dili, buotan man pud to sa Brenda. Tanaw ni mo nak, nakaangay pa ba si Fred ato? Nitubag pud ko nga, ambot lang kaha tita. Ingon si tita pod nga, gi-invite na ko dire si Brenda na, inig birthday sa imong tito. Magpatabang ko og bake ninyo kay daghan daw iyahang bisita. Kamao man sad to mo bake si Brenda ba? Itubag rapod ko nga, okay tita, why problema? This is it na yun. Giredy na yun na ako akong heart sa mahitabo. Naay chance nga magbalik si Fred og iyang ex. Kay love is sweeter in the second time around man daw. Gi-recall na ko mga lihok ug reactions nako sa niaging mga tuig sa dihang nahibal-an nako nga sila na si Fred ug Brenda. Kami papudto sa kuang ex. Na-excite ko para nilang duha ug happy ko kaayo para ni Fred. Gusto nako nga dili magbag-o akong reaction og unsa man gani ang outcome sa pagbalik ni Brenda sa kinabuhi ni Fred. So naka-decide din ko nga i-set aside na kong feelings kong Fred og magpaka-best friend ko niya. Paagi pud ni aron makita nako ug unsay dapat na akong desisyon para namong Fred. Sa moto nga day before sa birthday ni Tito, nag-abot yun ng Brenda ilahang ka Fred.
Siya pa ang nauna og nagsugod na silang tita pag-abot nako. Wala si Fred ana kay napay gilakaw. Wala pud ko nasayod og nakahibalo ba siyang muanha si Brenda kay wala man pud ko naghisgot niya. Gisabot po nako daan si Papa nga iha kong kwaon para dili ko mahatod ni Fred. Actually, butan kayo si Brenda ug makasundo gyud niyan tanang tawo kay aside sa jolly po diyang personality, napod siya beauty nga ikabuga. Unlike me nga sakto lang yun. Di sobra ka gwapa, di man pud sobra ka pangit. Sa moto nga nagama na may og icing para sa cake, sa dihang niabot na si Fred. Nadiretso siya sa iyahang room. Dili man makita ilang kusina kung gikan ka sa sala. Pero nahibalaan na daan ni Fred nga na ako kay naa akong sapatos sa gawas. Nanawag din ako kay padtuon ko siyang kwarto kay naa siya ipaayo siyang laptop. Nisinggit pud kong unya ra kay busy pa mi. Mapay pagnaog ni Fred ni dong din siya sa kusina ug nakuratan siya pagkakita ang Brenda. Ningon si Fred nga nakasuroy man lagi. Hingon niyang mama nga nagpatabang ko na kinahanglan ko og mga assistant. Niingon po si Brenda nga ayaw bi ako palayasa ha. Dahil ni katawa. Hingon si Fred, aw, palayason og way lami ng giluto. Asa man imo ang anak? Nitubag si Brenda nga tuwa sa balay. Gibili nako kay basig makasala pa ani, makabayad pa ko. Nyamurag ako ang nagsakit sa heart. Kay gituslok-tuslok man while nakita na akong komportable gyapon silang duha magistorya. Gikalman ako kong heart o gi-remember nga best friend akong role karon. Best friend. Best friend na radyod. Sige na ako nagbalik-balik sa kong nahuna. Dahil nagkatinan-away ming tita while nagmix sa icing. Kay si Fred o Brenda naanay laing kalibutan. Ni-smile ra si tita. Bisag wala ako kasabot nga nung ni-smile siya. Ni-smile ra pud ko. Di pa ko expert magbutang og icing kay si tita kanunay ang maghihimoan na. Pero gitry gihapon ako. Then ingon si tita, nganak, pakihugas lang ko sa plato be. Ako na. Nitubag pud ko nga, okay tita, gitry ra pud na ako. Tubag si tita na, nindot man pud na, gamayng practice na lang, ma-perfect na. Wala ra pud to na ako kay ako mangyod ang tighugas og magluto min tita. Nagsugod kong panghipo sa gamit ana. Sa dihang na malihog si tita ni Brenda nga siya ang magbutang sa icing. Kay expert daw siya ana. Ako pa dahil lang gihapon sa kontas. Actually, wala rin ako to gimain pero sa ni-crack og joke si Fred ni Brenda while nagbutang siya icing. Nainikudlit gamay sa kong heart. Pero gifocus lang yun na ako akong mata sa mga gihugasan nako. Wala ko mutanaw nila. O sa sobra na ako ka-focus, wala na ako kabantay nga diha na si Fred sa kong tapat. Og na ako'y sayop nga nabuhat. Hingan si Fred, okay patabok? Nitubag ko nga, okay pagod. Hingan si Fred nga, hand wash lagi ng imuhang gigamit pang sabon og plato. Diha na ko nakarealize nga lain di ay akong nagamit para sa sabon sa plato. Tungod sa akong kasobra kalutang. Ikatawan noon kog maayo ni Fred. Siya na lang ang nisabon og otro sa mga gihugasan na nako. Hingon si Fred, nga asa magunang huna-huna ni mo nilaag ba? Tubag ko nga, nganong giduol man pod ng butang ninyo, maalaan ng sabon sa plato. Tubag si Fred nga, amo pang salabok. Kapila na ka ng hugas ani. Nga naa na diha. Karon pa day kakabantay. Lingkod na adto kay ako ra ani. Pero nitubag ko nga ako ra. Hingon si Fred, magtuman ra ba yun? Ako ra lagi. Nitubag pud ko nga, okay sige. Gabi na pod og muuli na ko.
Natingala si Fred ug nangutana siya kung dili ba ko sila matulog. Ako siyang giingnan nga kuhaon kong papa. Timing pod kaayo nga gisayo kog kuha ni papa kay naa may hapiton. Gisige ko pagos ni Fred nga sila ko matulog ug di ko niya paulion. Pero nagtuman yun ko. Kay balo ko sa ihang plano. Kay siya gyud ang pahatdo ni tita kang Brenda. Ug basin plano ni Fred nga kaming duha ang maghatod. Pero gusto yun na akong makita kung unsa yun kaha ang mahitabo ug magkaistorya si Fred ug Brenda nga sila ra. Gusto kong makakita og sign kung tagaan ba na akong chance si Fred o magpabilin ra yun mi nga best friend. Naghuwat ko ana nga motawag na ako si Fred ug i-share niya nako ang paghatod niya ni Brenda. Every time motingog akong phone magdali ko kay basig si Fred. Pero dili. Wala yun ko mahilo na ato. Sigog inom og tubig kay gikulbaan ko. And then itingog na pod akong phone. Pagtanaw nako si Fred na siya. Na daw siya sa gawas. Nagdali yun ko nga wala nako nakasuot og tsinelas nga nigawas akong kwarto. Pag-abli na ko sa gawas, diha si Fred. Nagdala og pizza. Ingon si Fred nga gigutom daw siya. Ako siyang gipangutana kung asa siya gikan. Tubag si Fred, nga sa moa. Nganong gadali kag uli ganina oy. Tubag ko nga, kita kang gikuha na kong papa. Kinsay naghatod ni Brenda? Nitubag si Fred, akong manghod, akong gipahatod. Ayaw na kaselos lagi. Tubag ko nga, excuse me, wala ko nagselos. Tubag si Fred, ayaw na tabok, lihok pa lang nimo, basa na kay nako. Diyan ako bok, yours. Nitubag ko niya, nga feeling kay dayon italikod kong Fred. Ug wala na ko mapugni, ako ang smile. Wala ko mag-expect nga dili mohatod si Fred. Kaingon jud ko nga siya'y mohatod, ug mao jud pod ang naa sa kong plano. Aron makaistorya silang Brenda. Pero sa tinuod lang, gusto lang na akong pasakitan akong kaugalingon. Aron mo atras jud ko sa kong feelings para sa kong best friend. Kaya naglibog na ko sa akong desisyon, o gusto kong makakita og sign kung tama bang ipadayon nako ako ang feelings. Di ko gustong masayo pero gi-treasure yun na ako og maayo ang friendship namong Fred. Sa moto nga aron di kay ko magsalig og naay mokuha nako, nagtuon kog drive og motor. Dakong supak si Fred kay nganong magtuon pa man kog motor nga safe man ko sa iyang sakyanan. Og always pud ko niyang kwaon. Pero namugos yun kog ako Siyang manghod ko planong magpatudlo unta. Nag-schedule na mi kung kanusa mag-practice ug sa diha pa ni sugot si Fred nga siya ang motudlo nako. Kabalo naman pud ko mo bike, so wala na kay ko maglisod og panimbang og porsigido yun pud kay ko nga makakaton. Nakita mig place nga nindot i-practice og motor kay patag og dako ang area pero sa ubos kay dagat na. Si Fred ang akong back ride ug mag-instruct kung unsa ko ang buhaton. Gusto rin niyang hinay-hinay lang kanunay pero kay gusto kong mo try og paandar og kusog kay feeling nako professional nako. Nakomot ko man ang gasolinador og kusog kaayo ug ako mag-expect nga inato ka kusugad ay. Nakuratan po si Fred og hapit pa siya mahagbong. Kusog yun kaayo akong pagkaandar ug wa na nako makontrol. Straight yamong dagan pero padong nasa dagat. Ug sigig singgit si Fred nga ang break daw. Pero nagtan-aw na lang ko sa dagat kay na mental block na lang ko. Ug wa na ko kahinomdom og asa ang break. Nilupad jud ming duha. Gigakos ko ni Fred sa likod o gikuha niya akong kamot aron mabuhi ko sa motor. Mangwala akong mabanda sa motor. Ug madat-ogi ni Fred kay gitakilid ko niya gapel. Maayo gani kay high tide atong higayuna o gamay lang among samad sa mga bato. Nakasabaan pa mi siyang manghod kay nahumol iyang motor sa dagat. Sa motong ningon si Fred sa kuha, nga bok, bike na lang palita. Ayaw ng motor.
maluoy ka sa mohang kinabuhi. Nito bagpod ko nga, basta kay mo palit jud kog motor. Hingon si Fred, "Wa pa ka nitagam atong nang lupad ta sa dagat. Ug di pa dako ang dagat, unsa na kay porma nato karon." Pero ako siyang giingnan nga basta di ko mo surrender. Bahalag magkabungi-bungi. Hingon si Fred, nganong magmotor pa man ligi kabok, nga delikado kay na og disgrasya. Wala noon kay salig sa kong sakyanan. Nitubag ko niya, nga ayaw ko but lagibo, kay gusto ko mahimo nga lady rider. Naibog ko na mga babae nga mag-drive, maong ayaw ko but Hingon si Fred, maura na. Hala, pasagdan ka na ako nga mo-drive bo, basta ako imuhang sakyan. Ayaw ka bala ka kay mahimo ka nga lady rider ana. Tubag ko nga, ba yun mo Fred. Lami ipakis og tambutso. Sumoto nga ikapila ko gidiscourage ni Fred nga delikado ang magmotor. Ipatanaw pa ko niyang mga video sa mga disgrasya. Naputan og tiil, kamot og namatay pa ang ubang riders. Mga semplang moments nga nakuha sa camera nga gipatanaw gyud ng Fred nako. Pero imbis nga ma-discourage, isamot no na kong courage nga mag-practice og maayo. Aron makamaog yun ko mo control sa motor og aron dili na pod ko magsalig ni Fred og ni Papa kung naakoy mga lakaw. Kung Papa nga motor na pod ang sunod na akong gipraktisan. Back ride gihapon na ako si Fred. Tungod sa kahadlok na kong maguba, hinay-hinay lang na ako og padagan hangtod sa nakamaog yun ko. Nikuha og driver's license, nakapas ko sa exam og driving test. Excited na dayon kong mo-drive sa bago na kong motor paingon sa trabaho. Sa moto nga first time na ako nga mo-drive padulong duty. Pero maora gihapon ang nahitabo kay gihatod gihapon kong Fred. Kay nagsunod siya sa kong likod. Ug pag-uli na ako, mao gihapon. Gihapit gihapon ko niya og nagsunod gihapon siya sa kuang likod. Pagka next day, mao gihapon ang gibuhat ni Fred. Nga mura siya ikog nako nga sige gisunod-sunod. Wala na lang ko nagreklamo kay nasabtan ra pud nako siya. Kay bag-o pa ko nakamotor. Pero niabot na lag mga 3 weeks, mao lang gihapon ang nahitabo. Dinhi nako nireklamo niya. O siyang giingnan, nga bok, ayaw nako kuha kay na ako'y motor og kamao nako. Sayang lang ang imong gas, nga sige sunod na ako. Tubag si Fred nga, maayo paligigwa ka na ako tudloy. Tubag ko nga, promise lagi. Always nga maghinay ra ko padagan. Nitotok nagmaayos si Fred na ako niingon, nga mura nagpa-distansya na kanako po. Nakabantay na ko si mong lihok ba. Nito bagpod ko, nga wala man good. Hingon si Fred nga, nagkaanam kag palayo na ako jud. Nasakitan na ra ba ko anang imong gihimo? Di mo maingon nga wa na ko'y chance, maong nagpalayo na lang kag ana. Muhilak na ba ko bok, kay wa gyud ko'y chance nimo. Ako siyang gingnan, nga dili gyud na maunang imuhang yun-una. Nito bag si Fred nga, og dili mao. Asa naman na conscience? Pila pa manday ko katuig maghuhat po. Tubag ko niya, nga gi-pressure na ko nimo. Hana si Fred, nga wala man, nangutaan na lang ko ba. Sa moto nga gi-make sure yun na ako nga di ko magbasol sa akong desisyon. Kay dili na yun mabalik ang panahon. Nangayo yun kog sign sa Ginoo sa sakto na akong buhaton. Dayon, gitubag sa Ginoo akong pag-ampo. 2 months after gitagaan ko niyag sign og para asa yun si Fred sa akong kinabuhi. Kay usa ka adlaw ana, nitawag nako si tita. Na siya'y i-share nako nga importante kayo. Ako po niya nitukar akong marites nga side og naanapod ko'y service ni padagan din ko ilahang ka Fred.
Wala ang sakinan ni Fred ug pagsulod nako, si tita wala mahiluna sa kusina ug pagkakita niya nako, gigunitan niya akong kamot ug gidala ko niya sa kuwang kwarto. Wala ko sabot sa reaksyon ni tita ug lugos pa siya makasulti nako. Nangutan akong tita kung unsay nahitabo. Tubag si tita nga, "Nak, si Fred ba?" Tubag ko nga, "Ngano day si Fred?" Tubag si tita nga, "Ikaw ang gusto na akong makahibalo sa akong nakita na." Nakulbaan ko og grabe og beat sa kong heart sa nagtan-aw kong tita. Hingonen si tita sa kuha nga, si Fred og Brenda na nakita na ako nga nagkiss. Og nadugmok jud ako ang heart. Ang akong dako nga smile ni anam og kawala. Pero gipugos na akong ibalik og nisabay sa reaksyon ni tita. Tubag ko nga, "Dayon? As in? OMG tita." Hingon pa si tita nga oo nak, diri si Brenda. Kami lang tong tulo nilang Fred. Diri ko sa sulod og silang duha kay didto sa gawas. Kay naiyayo si Fred sa iyang sakyanan ug padong unta ko mangutanan ni Fred. Pero na-shock jud kay ko na. Nag-kiss na silang duha. Wala na lang ko ni dayon og gawas. Sige padayon si tita pero kung heart padayon pod nga natunga. Pero kay best in actress man ko, wala mabantayin ni tita. Padayon gihapon siya share na ako bahin ni Brenda ug Fred. Yun si tita pa nga, "Dayon nak, last time nga namalingke ming Fred, nitawag niya si Brenda." Ug ang smile ni Fred na kay pareha sa nakita na akong smile sa kadtong sila pa. Feeling na ko na kay nagkagusto gihapon si Fred ni Brenda. Dili na dyan na ako ma-feel nga naapa ko'y heart while sige og share na ako si tita. Every words yung gisulti ni tita bahin kong Fred og Brenda. Gipatay ko sa kasakit. Og nakarealize ko ang mauna ni ang sign nga akong gipabot. God give me a very painful sign nga sigurado nga makaparealize na ako og maayo. Fred is just my best friend ug forever nga mahimong akong best friend. Sumao to. Nga siguro, sakto kayo kong desisyon nga dili magpadala siya hangga bula-bula nga ba. Dili na ko mabasa kung unsay tinuod nga sulod siyang heart ug mind. Bisan gani kita, dili makasabot usahay sa tong kaugalingon. And I don't know either kung unsa ka deep ang love ni Fred for me. Or base na confuse lang iyang heart kay kanunay nga nako siyang tapat. Ug ako lang kanunay ang makasabot niya. Sa moto nga giprangka na ako dayon si Fred nga best friend ramitaman. Bisag wala pa'y klaro kung unsa gyud sila ni Brenda. Wala pud ko niingon sa giingon ni tita nako nga kami lang duha ang nakahibalo adto. Bisan pa gama-gama lang ni tita og na misinterpret lang niya. Pero na feel gyud nako dayon nga mao na to ang sign nga akong gipangayo aron mo desisyon. Nihilak na si Fred sa kong atubangan ug ako lang siyang gigakos kay kahibalo ko nga sakit ma-reject. Ako siyang giingnan, hangabok. Mas pilion akong best friend rata kanunay. And I promise, walay bisan kinsa nga maka-replace nimo. Og suportahan gihapon ka nako, bisag mga tigulang na ta. Hingon si Fred nga, wa na lang unta ta na himong best friend. Kay sakit kaayo nga mahimo kang best friend mo. Tubag ko nga, kay balo ko nga respetohon ko nimo ug kun unsay akong gusto, imuhag yung sundon. Di ko gustong mawala ka nako, Fred. Ikaw ray best friend nako, nga bastos kay baba. Pero
respeto kog maayo. Tubag si Fred nga, aha kabok. Sakita kaysa kong kasing-kasing. Tubag ko nga, anak magyud na og mabasted. Maka-move on na rakabok in time. Ayaw ka balaka. Anad na kang mag-move on, di ba? Giga ko sarapod kong Fred og wa na siya mutingog, pero sige siya gihilak. Gipasagdan ra na ko siya pero actually naghilak pud ko. Mas importante na ako nga dili siya mawala sa kuha. Mas importante na ako ang friendship na munduha. Bisan pag apil pud ko nga nasakitan, kay na ako'y feelings para niya. Pero abi gyud pud na ako nga magkadayon si Brenda ug Fred. Pero wala. Nailang nakiila si Fred ug tawgon lang nato Laila, usa ka teacher. Buutan, God-fearing like me. Sharon. Ug napoy beauty nga ikabuga. Nakiilas lang Fred sa usarapod ka common friend. Hilomon si Laila, unlike ng Fred nga permi mo bula-bula ang baka. Nisulti na ko si Fred nga na siya is something special nga na-feel ni Laila. Ug ako ang sige encourage niya nga do something para nilang duha. Ganahan po kong Laila kay bisag shy type siya, close ming duha, ug mo open siya nako. Andin niingon siya nako ang special niya si Fred. Pero nahadlok siya kay basig binuangan na siyang Fred. Pero gi-assure nako siya nga ako'y mobitay ni Fred og binuangan siya. Roll day nako ang mahimong cupid nilang duha. Kay tungod nako, gisugot ni Laila si Fred. Wala ko diha pagsugot ni Laila kang Fred. Kay silang duha ang private nga nag-istorya. Pero na ako sa kong kwarto nga naghilak that time. Sumoto nga nilabay ang mga panahon. Nisulti na ako si Fred nga mag-propose na siyang Laila. Wala na ko nakurat kaya nag-expect na kong sila nanduha. Kaya daway nga mo tanaw si Fred ni Laila. Makita na ko ang care, ang love, ug sweetness. Dili same sa ko ang puros pabiga ray mo gawas sa mata og ba ni Fred. Usa ko sa mga nag-prepare sa proposal ni Fred. Birthday to niya nga ako tanan iyang gipahandle kay expert daw ko mo execute og plano og mga surprises. Og isalig niya na ako nga kinahanglang mo sugot gyud si Laila. Pero wala na ko nagsobrag effort kay sure ko nga mosugot man gyud si Laila bisag sing-sing ra sa bubot ang ihatag ni Fred. Kay dugay ra gani siyang naghuwat nga mangutana si Fred niya. Dayon the proposal happened. Ning yes si Laila. Nisinggit nga murag amaw si Fred sa kalipay. Og nalipay tanang pamilya og bisita kay mahilo na gyud si Fred siyahang kinabuhi. Gigakos pod ko ni tita tungod sa kalipay. Na proud pod siyang Fred. While nagtanaw ko nilang duha, another luha na pod ang nigawas sa akong mga mata. Pero not for bitterness, but for happiness kay nakita na gyud sa akong best friend iyang true love, iyang destiny, ug iyang soulmate. Tears of joy to actually. Through prayers, ipa-strong ko ni God until nadawat na nako ug naka-move on na akong friend. And the most important thing is na preserve nako amo ang friendship. I picked the difficult and painful choice para namong duha ni Fred. But I can say na I made the right decision. Pero siguro nakapangutana mo, kung anong nidesisyon ko dayon nga wala nag-consider kung tinuod ba nga naay something si Brenda og Fred. But remember, nangayo kog signs ni God. And according to Tyrone Walton, don't ignore God's signs. You prayed for it. Now you have to follow the path He has given to you. You might not understand His plans, but you will have peace in your life. You're going to have a bumpy pathway,
But God will guide you through the path and just follow the signs. Sakit siya. Nga wala mi magdayon sa akong best friend. Pero wait, wala pa na human. Wala ko kay balo nga gisugda na di iPod og sulat ni God akong tinuod nga love story. There's a saying nga the right man comes at the right time.